Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga usa matarong adlaw ang higala. Uy, nakuan man dai ring ako ang abino higala. Ara ko gi-fix gamay no. May mudto na kanatong tanan mga higala na ginaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas niining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga buhatono niining kamudtuhon mga higala. Ako lang gihapon kini ha yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, ato day nga timbayaon og may mudto ang tanan nato mga kapari ano ikakwa na bayron ka adlaw. Ikawalo na mayroon ka adlaw mga higala no. Ikawalo na ron ka adlaw sa ato ang pagnovena no. Maklaro nato nga medyo hagard na tagnaw kamay. Hagad nagjutay ang higala no kay ikawalo na baya ugma bispiras na gyud pitsa 24 na pero wala ray problema adlaw karon nga Lunes pitsa 23 na kini sa bulan sa pitsa 23 na kini sa bulan sa Disyembre ante bispiras na mga higala siguro ready na siguro mo no sa inyo nga mga buluhaton karong Pasko mismo. Ayan no. Nahala no ato day nga timbayaon of course ug mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, mayong mudto bishop ang ato apong mga igsuon nga kuan kining mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao. Ako din timbayaon og may mudto ang akong classmate mahigalan din sa Larina Siquijor ang atong kura paroko din si Father Ubing Masyon. Ako apong akong classmate nga kura paroko din sa may Himalalod ug yung manusab ang classmate nga si Father Dami Hiramis ang ato pong akong classmate nga kura paroko po diha sa kining Quasay Paris din ha sa may Batinggil. Ug usab akong classmate sa Cebu no. Si Mario Atienza, si Joseph Anore, si Joey Belsinia, si Father Glenn Vanson, si Monsignor Tingting Angkaha, si Father Rosdel Noel, si Father Peter Necesario, Father Omen Mahusay, no? Ug daghan pang uban, no? Kumusta naman mo din ha, no? Nang hinaot ko nga ana Martin Mildon Medina, no? Di nato na malimtan atong mga classmates mga higala nga padayon usab nga nangalaga din na sa Archdiocese of Cebu uban sa ilahang arsobispo nga si Archbishop Jose Palma. Of course no, alipay kami mga higala no nga si Bishop Ruben Labajo amo ng kontemporaryo mga higala no. Nga si Bishop Ruben Labajo kuana kanang obispo na gani karong Enero no? In January 24 man siguro kanto i-install na siya isip primero nga obispo din ha sa may prosperidad na manuroy o nabi din ha no? din sa may Agusan Prosperidad Diocese of Agusan Prosperidad no ako mga malipay gitong dako mahigala no kay ato gud na nga contemporary no kuana sila first year may second year na sila yan mga buutan sa mga pariya mahigala no labi na gayud kini mga kauban ako sa kining Archdiocese of Cebu. Ubay-ubay na mga nga obispo na din sa Archdiocese of Cebu. Ako si hinoon ba po ko classmate nga na obispo no pero mga kontemporaryo na daghan na. Ayan no. Dahala no may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas niining kamudtuhon. Dahala no ari kita manghigala sa Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Saint John Canty, San Juan sa Canty, no, ordained priest nga remembered for his perseverance and matod pa a life of humility, no, a life of humility. O niya taga-kuan kini siya Krakow, Poland, no. So karong adlaw higala gihinumduman nato si San Juan Canty or Saint John of Canty. Nala no padayon ta sa ato ang mga buhatonon niining kamudtuhon ug atong timbayaon usab no may mudto ang atong mga lay ministers ang ato ang mga
MBG do diri sa Ayungon, bilib kay ko sa akong mga MBG diri no. Kugihan kaayo mga higala nga manglimpyo labi nag-iyot. Pag human gidayon sa misa, kuha dayon na sila silhig no kay kuan maligiron. Kada adlaw man gyud gigamit ang simbahan. No, muna nga kada adlaw pud taon sila katulugon pa pero sige ra no kalo walay luya-luya ning ako mga sakop ng mga MBG diri sa Ayungon. Of course, naari ta mahingala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Diocese of Borongan nag-organize og philosophical conference kansang tumong mao ang pagplano og mga lakang aron pagpanalipod sa kalikupan binasi sa filosofiya. Balita pod gikan sa Vatican, Pope Francis nagpadala og pinaskuhan sa mga katawhan sa nasod sa Ukraine. Mga health facilities no, ambulansya, padala pod siya og kini mga kagamitan sa ospital, mga dialysis, kanang machine, mga ultrasounds machine ug daghan pang uban no. Matud palagi ni Pope Francis talabangon man gyud kayo ang kining nasod sa Ukraine nga kasamtangan karon nga gustong sakupon sa nasod sa Russia. Hala no, ari kita na mahigala sa ato ang kining arenata sa ato ang proper catechism. Kabahin gyapon ni mahigala sa Rejoice you who are full of grace. Rejoice you who are full of grace. Paglipay, ikaw nga napuno sa grasya. Pinaagi kang Mama Mary, natuman sa Espiritu Santo ang puno sa gugmang plano sa amahang langit nun. Uban, ug pinaagi sa Espiritu Santo, ang usa ka ulay nga babae nagmabdos ug gipanganak ang anak sa Dios. Pinaagi sa Espiritu Santo nanganak siya bisan siya usa ka ulay, no? Ato kanang masabtan kung atong basahon ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod sa 38. Diha kang Mama Mary gipadala sa Espiritu Santo, gipaila sa Espiritu Santo ang anak sa langit ng Amahan. Siya ang nagdilaab nga kasagbutan or the burning bush nga klaro nga mipaila sa Dios. Napuno sa Espiritu Santo, nahimong makita ang pulong diha sa tawhanong sabakan ni Mama Mary. Gihimo kini alang sa mga kabus ug mga walay pagtuo gipaila ang manluluwas. Ato kanang masabtan kung basahon nato ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 15 hangtod sa 19. So mao kadto higala no ang ato ang mga pagpasabot kabahin sa Rejoice ikaw nga napuno sa grasya, full of grace, no? Sa ito pa makaingon kita nga nahimong puno sa grasya ang mahal nga Birhen tungod kay pinaagi kaniya natuman sa Espiritu Santo ang puno sa gugmang plano sa langit ng Amahan. Uban og pinaagi sa Espiritu Santo ang usa ka ulay nga mao si Mama Mary nagmabdos ug nanganak og anak lalaki nga mahimong anak sa Dios. Pinaagi sa Espiritu nanganak siya bisan usa siya ka ulay, no? Ato kanang masabtan kung basahon nato ang Lucas kapitulo 26 hangtod sa 38. Okay, klaro ang higala, no? Nahanap dayon ta sa ato ang mga pagpangalagad ni ining kabuntuon. Abi no kabahin gyapon ni Mama Mary. Doon ay mga pangutana diri Padre, unsa man ang papel ni Mama Mary sa kaluwasan sa tao? So natong basahon sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18-25 na masabta nato masabi nga pinaagi kang Mama Mary na tao ang atong Ginoong Jesucristo. No? Klaro kay na no. Sato pa pinaagi kang Mama Mary na tao ang atong Ginoo. Sato pa dako kay sa papel. Kay siya man ang ginahan sa atong Ginoo. Unya ang iyang papel po lain nga papel sa atong mahal nga Birhen mao ang iyahang kinaiya, no? Unsa man ang rule ni Mama Mary, of course pinaagi sa iyang kinaiya nga gipakita. Ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38, no? Miingon si Maria, sunugoon ako sa Dios, mahitabo unta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel sa kaniya. Nga sa ato pa ang mahal nga Birhen nag-ila sa iyang kaugalingon nga sulugoon siya sa Dios ug mahitabo kaniya ang mga gisulti, no, sa anghel. Unya sa Juan kapitulo 2 bersikulo 5 makakita usab kita nga iyaha usab nga gitudluan ang mga kining
kini bang mga suluguon sa panahon sa kasal sa Kana, niingon siya nga buhatan ninyo unsay iyang isulti kaninyo. Saan to pa si Mama Mary nag-advocate gyud alang kanato nga tumanon gyud nato ang mga gitudlo sa iyahang anak. No? Nga sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 25, miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pagayo. Rejoice. Kini usa ka panalangin, usa ka tahas, no? Tumanan ninyo ang iyang isulti kaninyo. Okay, klaro? Apan miingon si Hesus sabay, ang imong pagtuo nagluwas kanimo pauli nga malinawon. So klaro ang higala haon sa papel sa atong mahal nga birhen. Dako kay papel ng atong mahal nga birhen. O bilang inahan ni Kristo, dako kay sa papel alang sa atong kaluwasan. Unya dako pud sa papel pinaagi sa iyahang pagka matinumanon sa mga sugo sa Ginoo. Kung gigon usab dako kay sa papel tungod sa iyahang gipangtudlo nga ato gyud nga tumanon kun unsay gitudlo sa iyahang anak. Okay? Nahala no, dito na lang sa kita kutob ha. Medyo kapoy-kapoy pa man lagi ni. Nila mangita taglaing topic karon mo taas-taas og jutay ning ato ang programa. Pader, sa naman po'y problema nimo. Doon na tayo ka mga pangutana din ni Padre. Sa man ang mga pangutana ha? Sa man ang mga pangutana ha? Father, can a non-Catholic have a Catholic burial? Doon na mahitabo, Father, ba nga ang mga anak kuan kanang Katoliko na, pero ang mga ginikanan kanang laing relihiyon, non-Catholic religion, no? O niya tungod kay wala naman ilang ginikanan, o niya silang mga anak kuan naman kanang Katoliko naman, gusto nila nga pamisahan sa Katolikong simbahan ang kining ilahang namatay nga ginikanan. But of course, sa Canon 1133, no, Article 3, mao kini ang nasulat. In the prudent judgment of the local ordinary, ecclesiastical funerals can be granted to baptized persons who are enrolled in a non-Catholic church or ecclesiastical community unless there is evidently to the contrary and provided that their own minister is not available. There is evidently to the contrary. So, mali pasabot niya na may kala. Kini bang sa iyahang kinabuhi, dili ni siya inimical sa Catholic Church. Kana bang, bisan tuod kung laing relihiyon na siya, pero dili siya kontra, wala siya makigkontra sa Katolikong simbahan. Unya, ikaduha, ang ilaha pong minister, dili available. No, klaro ba? Pero kung available na yun ang ilahang minister, naara ilang ministro, pero bisag na ang ministro, ang mga anak yung may magbuot, dili gina sa pwede. Unya, mananghid yun ta sa local ordinary. Umusugot ba o dili? Okay, klaro? Laing pangutana. Gasta-asa mo tag-oras. So, laing pangutana nga atong pagatubagon, pagatubagon nato. Another question. Father, why do we kneel down when we pray? Of course, the Mass is a sacrifice. Kneeling, kana bitang muluhod kita, no? Nagpasabot ka na nga nagpaubos kita atubangan sa Dios. No? Kaya kung atong basahon sa Ephesians chapter 3 verse 14 to 15, that is why I kneel down before the Father, from whom every family in heaven and on earth takes its name. Sa gisulti din ni San Pablo, that is why I kneel before the Father. Nagmuluhod ako at tubangan sa amahan, no? Kansang mga pamilya tuwa sa langit ug anaan nagdaig sa iyang ngalan. Unya, sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 9, versikulo 40, Peter first made everyone go outside, then he knelt down and prayed. No, sa ato pa, kung atong kuhaag base, si San Pablo, no, klaro kayo nga, nag-ampo gid po si San Pablo. No? Manang, magdepende na nato ug mosunod bata ni San Pablo, nga usa ka santo, nga mukuan man gyud gani siya. No? Muluhod man gyud gani siya. Kaya itong basahon na sa Ephesians chapter 3, verse 14 to 15.
That is why I kneel before the Father, from whom every family in heaven and on earth takes its name. Unya sa Acts chapter 9 verse 40, Peter first made everyone go outside, then he knelt down and prayed. Sa ito pas ang kinig yung si San Pablo, mukuan gud siya. Kanang gitawag na to, miluhod gud siya gani kung siya magampo. Abi no, din na lang na kita kutob ha. Salamat kaya kayo sa inyong pagpaminaw. Sa akong naginaingon, medyo kapoy-kapoy pa mabiyag ko. Pero dili gyud ako ihulungon. Basta kay mo na ginaingon nga samtang makaya pa, no, bisag kapoy-kapoy pa man gyud tinuod, dili man gyud ingon nga wala. Pero ako ato ra gining sakripisyohan ng higala, no. Tungod kay ato malagi ning debosyon sa pinulungan pa na ni Father Maata, passion malagi ni, no. So, salamat ha. O akong mga classmates tanan, kumusta naman din na sa Cebu, din na sa Leyte, no? Si Father Dodong Cordobes, si Father Samuel Papa, o dagan. O akong mga kailam, mga contemporaries na ako, no? Kumusta naman tanan. Ako rin hapon inyong kauban sa una, si Father Akab, no? Kuan-kuan pag yun gihapon ta, no? Magtingog-tingog pag yun gihapon ta diri sa Facebook, din na sa radyo, dagan pang mga media platforms para lang din nga makasangyaw kita sa pantulunan ni Kristo. Daghang salamat og maayong mudto, Pilipinas.